Welcome to Kabaang Vlog. Yan nasa ta mga kabaang kay mag panta vlog taning ang kuha karong adlaw adlaw Domingo na kanin sa kilo ni nahali na. Anak yandaman nag plastic oh. Sa kilo na oh, yandaman nag plastic. Okay, naay mupalit. Nya papel siya sa kung kuan ang mupalit ani. Oh, dayon pila. Arang mapalit na kanang gapuwa oh. Oh. Mo na mapalit sa kang isdang kuharong adlaw. Ilay nagkamot. Oh. 15. Dagang kwarta. Dili ko buo. Kinsa na pala ko. Ah, kini mo ni mapalit. Oh, dai sulod kay Live ikaw. ni. Oh, live ni. Live ni mga idol. Oh, dara. Mo ni naka mo ni mo. Papaid mo. Mo ni nagpalit sa kong isda mga kabaang. Ni kong Lami ni idol mga kinugos na ko ni kinugos. Down bibiyam. Down tanaw yuyo. Labas ni mga idol. Ting labas sa mga idol. Ang mata sinaw kay mata idol. Ang mata ni idol magdako na kay mata ni gini. Nahubog ni skulapo kon. Aro. Oh. Sigak kay mata ni idol. Power kay idol. No, nagkisi ang tanglaron. Mabuhi ang tanglaron. Buhi pa eh. Mo ni mga idol. Balik follow ni idol to. Idol, follow lang sa mga ganahan ka mo, like na idol. Ah, nara mga kabaang. Lambi Ang gini palit. ulo na idol oh. Dagko ni mga idol oh. Dagko ni siya. Siya ay nakapalit mga kabaang sa kong kuha. Karong adlaw-adlawng Domingo. Oh, nakikisi na mga idol oh. Kisi-kisi oh. Wait, plastic. Oh. Kasa-kasa oh. Tara mga idol oh. Na. Maglabtik pa mga idol. Balik follow ni Edilberto ni Rosa. Oh. Follow lang sa atong page idol. Isa may mong i-shout out. Shout out Idol. ko ni Gpox Mayor. Oh, Gbox Mayor. Oh, Gpox Mayor idol mga. Ako lagi ko idol pa panood-an idol ba. Oh. Atang ni Trada idol. Ni atang idol. Hindi Yung kulapo din. Oo, din. pa ikaw ano. Litog. Oh, pagkapi ni Wave. Pakpakapi na. Okay, salamat dong Junior. Mga Wave. Oh. Shout lang ta tanang matanaw ning video ha. Tara. Tara mga idol. Isod balik nga idol, dagko ng isda idol kay. Oh. Mga idol, special mga idol. Oh. Kasi swertihon ta. La, hubog bay. Wala yung buwi. Kasi swertihon ta kuwatag dagko. Nya ikay mo palit. Awan na. Mukbang dayon. Ayaw bibi kay kay. Sa tato kalibo bais bungas bo ni Junior Mundido bunyo Mundido ug Marplo Laudi ug ni Dong Junior Leon kini nakapalit sa kong isda. Mukbang ni Paib. Ono Shout Trada. out ni Aos og kuan ra suka. Mamay Caballero. Okay, suka sa lubi to Paib. Wala na nangatumba na gurot ang kong lubi. Ha? Nagatumba gurot ni shout out ni Rin Mandido Lucas Caballero ni Jan Paul may Pajanbayan Mahipos Ma. og ni Makoy taga-release. Oh, shout out lang sa tanan nga matan-aw ni Willie Ordinez sa Utang dan. ban lang kay murag nalimot ko da. Gigatom mo ko. Shout out sa ni Julie, ni Don Arnel, ni ng Willie, ni Nestor, ni Rosa, sa Manila. Shout out ni Danilo, ni Rosa. Bintanisag ni Mission ni Rosa, Grace no sa Dagjuan ni Rosa. Oh, sa tanan lang kay nalimot ko dili na tatas on tong video kay murag taas-taas na salamat ning takutob. Yan